on to the last round. Para sa ating More sa Gabi Thursday Tambayan. Hot seat question for hot girls, hot men. Mga taga CDO, taga Mindanao. I-guess na to ng uban diha nga inyong mga idol diha. Suggest lang ninyo inyong mga idol diha nga gusto ninyo ipa-appeal ka ng ready. Justice! Welcome back. Just nag-adjust. Nag-adjust pa siya kanina. Ang iyong hair ng taon. Nag-adjust pa siya sa iyong hair. Sa iyang. Okay, basin pag dungogin nyo ba, wala siya naka-makeup na. Lawan siya. Mayon niya mo, asang justice sa imong hair, oy? Jazz, nanain lang mga question, Jazz. Ingnan ko kung pass or kung go. Okay. Nerdy or sporty? Nerdy or sporty? Which do you prefer? Nerdy. Marag si Master Poppy lang. Kung sa imong buhaton para magdugay sa imong uyab? Ha? Sa imong buhaton para magdugay? Siyempre, sabto ninyo ang usat-usa. O kuan, murag, dili po ka nga think about yourself ng permanently. I-think ko din siya. Don't be selfish, no? Next question, unsaong pag-move on? Agoy! Die, Lala. Die, paminaw, die. Pag-move on, it's just a matter of mindset. The mind girl. Ka girl, gamitan imong utok brain. Ayaw ibahog sa zombies. Hot seat. Kinsa imong first kiss ug unsa imong feeling? Di ko magsaba kung kinsa, pero lain dyan ang feeling. Lain gidi ay. Oo. Wa na not brass. Di siya remarkable. Remarkable. Dili si Mark ha. Si Mark. Ang pangutana nako, tinuod ba ang babae or siya baga masturbate? Tinuod ba ang babae or siya baga masturbate? Ako yung kasabot. Ambot niya. Pass. So, kasabot. Wa po kasabot. Hogot nga, wa kasabot. Pwede makipag-friend sa imo? I-add lang ko sa Facebook. Nagana din kayo kapila na ka nasakitan. Likans. OMG. Kapila na. Kaduha. Kaduhang. Kapila na, wala pa na itatsa. Nagiuban nga perme. Hindi panguyaban na, wala yun. Duadya mo. Wapay signal, wapay wifi. Wapay uyab. Why print sa Facebook? Master Poppy, regards ko anang cooler. Cooler? Na soft drinks na kasunod. Nice yung voice daw. Oy! Wow, thank you. Kamkin saman ka. Ay kog charchari. Speaking of voice, sample naman dyan. Sample! Sige na. Ready? Seryoso? Oh, ready. Ready na, mi? Okay. Ready? Wait lang. Pass. Okay. Oh, ako man din na. Whenever I
I see girls and... Na. Sige na. Sige na. Okay, ready na. Go, pass. Okay. You're the one, never lets me sleep. To my mind, down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you here by my side, I'm in ecstasy. I am all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can't see. Yay! Ayun na kay para ikuan jud kanila, i-add jud kanila sa i-follow kanila sa Instagram para atong chorus. Para sa chorus lang ha. Imo ba na yun sa Instagram nimo ha? Doon sa Instagram. Imong i-post din sa Instagram ang sumpay sa atong sugilanon nga justice is what we need. Unsa imong Instagram? At Justice Lauderes. Walay space, siyempre. Walay underscore. At Justice Lauderes. Okay, dapat dili space kay para dikit lang. Oh no! Ito na. Hot Justice, kapila ka nasakitan. Man ni, hot seat di ay. Hot seat Justice, hilumon ka ba or saba sa kama? Basin ka nang magdamgo. Sabaan mangko. Sige na nga. Okay. Unsay spelling sa iyang name? Justice nga Justice League or Justice? Justice League. Muna na. Hot seat Justice, pili sa duha, patalikod or paatubang? Hala. Patubang, uy. Patubang. Unsa imong ma-feel kung magsakay kag sakyanan tapos napansin nimo nga sige gatan-aw ang driver sa imong legs or chest? Unsa imong gaka-feel pag ingana? Mutanaw lang siya. Tama naman siya tanaw. Bahala na siya diha. Oh no! Sige, si Alvin ni Master. Akong gusto ipangutana sa iya kay kung kamura duha sa isa ka balay, mag-unsa inyong buhaton? Mag-inihapay? Uy, magluto-luto. Magpatintero. Patintero, then balay-balay dayon. Ana. Hot seat Justice, nakatilaw na ba ka o gasanga nga armas? Ha? Gasanga daw. Wala pa yun. Wala pa man pass daw. Unsaon nimo pagtiis ang guy para maganahan siya nimo? Unsaon ako pag Tease. tease. T-E-A-S-E. Aw. How do you tease a guy? Kuan, gitik-gitik ko. Kabalo na din siya. So ano na din, kabalo na din, basta pisikala na ganini. Aki, mo na gini, oh. Higda, bi? Hot seat Justice, unsay size sa imong bra? Lagi akong tanawon na. Tanaw sabi? Kuha sa kajot. Unsay size daw? Ulay size. Walay size? Walay kuan. Meaning, Wallet size. wallet size. Unsa man na imo? Orange ba daw na or apple? Pass. Pas. Nakatry na ka og jelly bambam or kanto bulitas? Ang buto.
Wala wala nga language. Basta kay mauna na ilang pas. Kasabot siya. Kasabot. What if gibulagan ka sa taong importante or gugmaan kaayo? Unsay imong buhaton? Gugmaan ko sa iya or gugmaan sa ako? Ikaw may gugmaan sa iya. Kung makigbulag, di makigbulag, di na makigbalik po. Ha? Kaibigan niyo ganyan. Hindi na mo'y right nga magbulag unya pag magbalik hangyo. May pang tukhangon. Hot seat Justice. Hi Ate Justice. Ano ang maganda gawin pag nagtatampo ang iyong girlfriend or boyfriend? Wow, ay. Ano ba dapat? Kung babae, i-surprise ang mga girlfriend. Oh, or even lalaki. Okay, i-surprise. Even both. Surprise. Surprise! Unsa man kaoy nalibang baka ni ko. Naman din sa CR gi-surprise. Miss Justice, asa man kadako nga ang o sa gamay nga makaigo. Asa man ka sa dako nga lutay o sa gamay nga makaigo yayay. Pas ayay. Hot seat Justice, kiss on the neck or on the ears? Kiss on the neck. Master, ang master beat is parehas ra na sa finger. Ayaw lang saba. Nag-message din siya sa ako. Nag-message siya. Sorry, akong istorya. Na in love ko sa inyong tengon. Tengon? Ako na lang siya pwede? Di pwede, uy. Dapat ikuan ganini mo. Ipa-prenda. Hot seat Justice, which do you prefer? Chubby or athlete? Both. Chubby foot or athlete's foot? Both niya. Miss Justice, nakatilaw na baka og bulita sa lalaki? Bulita sa lalaki daw. Miss Justice, if matulog ka, gapantira ka or gabra? Depende sa katulad. Ayan! Usahay, wala. Wala. Depende na lang, mabulaga ra ka. Oh no. There you go, let's do our final round. Kay mo na gid ni ang iniintay ng lahat. I'm sure. Uy. Ting ting tung tring ting. Pum pum paradim pim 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 pim. Miss Justice. Ito na ang last ni mo nga round kay mag-overtime na tani. Stop. Ops, final round na ni. I'm sure mahurot ni imong kuan. Pass. Imong pass, ha? Parera gid mo ni Mayor ba? Duhara ba to kay Mayor? Unsa ang imong gabuhaton basta mapingis? Ha? Unsa imong gabuhaton basta mapingis? Mapingis? Dili. Pagkaulag chocolate. Ka na talaga. Chocolate lover. Sige. Sige mo, sex or chocolate? Gidi ay. Labaw gidi ay. Your second hard. Stop. Hala. Pwede ba daw pa-sample sa imong dirty talking? Hala. Never panahon na nabuhat. Hala, daw be. Unsa man eh? Never panahon na nabuhat. Daw be. Unsa man eh? OMG pa. Pass! OMG, ladies and gentlemen, ikaduwa na gid dyan ipas mga pamilya. Mag-celebrate, B! Uy, nanapon niya. Hoy! Like an earthquake. Tatanan, kamo. Okay.
Okay, doa na kapas. Ala, undangon na ni. Kay katulo na ni makapas, Ryan. Sige ah. Ito na, ang third hard question. Pop. Mo na gid ni. Undangon na gid ni. Describe the perfect BJ. Ano? Tablo ka unsay BJ? Ano man? Di ba oral? Di ba oral man na? Oral recitation? Sige. Si BJ ba, di ba? Siya ang pinakamaayo mag-oral recitation? Ha? Di ba si BJ ang pinakamaayo mag-oral recitation sa inyong... Hala, narong week. Rigid na tao. May magid siya mo recite. Describe the perfect BJ. One word. Lagi sa man. Overwhelming. Overwhelmed. Sige, i-describe naman po niya. Wala mo sa taningon o kuhan sad. Sige. Fourth hard round. Who do you fantasize about when you think about SEX? SEX. Ha? Kung mag-fantasize ka, kinsa man na? Ay, siyempre. Si Piolo Pascual. Si Piolo Pascual! Si Piolo ba? Pero kabalo ba ka nga si Piolo kay Kuan? Charla! Sige, may pag mag-Piolo Pascual ko ba? Ito na ang fifth hard round question. Unsa imong buhaton para mo dako ang gamay? Exercise, uy. Exercise! Saan din na ay? Alajig ka kabalo na ngay. Naman, exercise sa muscles para muda ko. O, Ano diba? lang, up, down, up, down, up, down. Side, right, left, right. Lalo na rin mga side right. Dito na tayo sa 6. Stop. The craziest sexual position you have pulled off. Para sa imo crazy na to. Aeroplano. Aeroplano gid day mo gitong moabot gid sa langit day no. No. Adto gid sila sa langit gid ay. This is perfect. Perfect na perfect. Like an earthquake. Like an earthquake. Grabe nga earthquake. Like an earthquake. Like an earthquake. Okay. Kalma lang mo guys, kahapit na ta. 7th final round question. Stop. Unsay makapa-turn on sa imo? Letter A, dirty talking. Letter B, kung imong partner i-blindfold ka. Letter C, kanang tukon ka gamay. Or letter D, kanang hapakon ka ingnon kag who's your daddy. Wala man sa choice. Sige, unsa man di ay. Chocolate! Chocolate! Sige na. Sa choice ra ka, magpili kay. Sa upat ka choices, dirty talking, blindfold, choking, or slapped. Asa mang... Sa upat siguro nga ka-choices. Letter B. Letter B, blindfold. Kay nga naman. Challenging ba ya? Ayaw ba? Uy! Asa na ka? Uy, diyan sa mga kunin mo. Uy! Eight final round question. Ito na. Unsay kasagara ninyong ginatrapo? Ha? Ano na trapo-trapo? Diba, unsay kasagara nimong ginagamit? Pagtrapo. Ang top. Oo.
Siyempre, trapo yapon. Kanang kuan, kanang sa dirty kitchen. Sa day imong kasagara ginagamit pag magtrapo na mo. Siyempre, kanang kuan. No. Manarapo magaling ka. Kanang limpyo po nga towel. Tawel. Okay. Tama ra. Parehara tanan. Last two questions, second to the last question na po ito. Stop. If you are given a chance one hot night with a celebrity, kinsa? Dili si Piolo, pero si Gerald Anderson. Gerald Anderson, baby. Sige, ambot lang kung maitabo na ha, mag-pray lang ka. Pray lang ha. Ito na, ang last. Okay. Whether you pass or not, it's okay. Na ang last hard round question. Asa naman yung nawala na? Kajit lang. Stop. Ha? Stop. Okay. Stop. Pila ka minuto ang pahulay or break sa kada round? 1 hour. 1 hour! Tapos makatulog yun. Ay, alam na talaga. Like an earthquake. Sige lang, bahalag makatulog basta kay Gika nag-earthquake! Like an earthquake. Okay, daga na kayo naghulat sa imo. Okay, pwede na I-greet imong mga friends and then later na ko ipa-kuhan sa imo. Go. Okay, sige. Greet ako akong mama o akong mga igsuon nga natulog na. Dito sa Upper Carmen. And Mayo, also mayo. sa akong nagising mo siguro to pati akong tita o diri sa pikas ko natulog naman siguro ni pero gangising pagyapon. Mayo. And si Megan Borromeo, si Ruby Albizo, Dea, hi Ding, Madam, si Ate Shaira Bahe, si Novi Andaya, si Archie Cabasan, Aya, hi, and various family, ako mga kuan, igso, Kuya Lord o Kuya, si Melvin, and also si Precious, hi Manghod, and sa pani, ang akong mga estudyante Hoy! sa Kauswagan High School, hello! So gatudlo giday ka? Ako mga estudyante atong ST ko. Hi. Apil po sa Liceo High School. Hi sa akong mga students. And also akong RProd family, our production family. Hello. Also sa akong Mindanao Daily News and Business with Mindanao nga family. Sir Mark, hi. Sir Dan. Special shout out sa Ilaha. And dagan pa kayo din. No problem. Take your time. Hi po kang Checky Rose Catito and Jessica Hoyohoy. Ako mga loyal nga mga estudyante sa Kauswagan National High School. And also ako mga pinalangga nga anak as akong production team. Hi! Apil po akong FDT family sa Liceo Folkloric Dance Troupe. Especially kang Patricia Sana, Crizel Labajo, Almi Sabornido, and Ate Roxette. Murag na sa talakag karon pero naminaw gyapon siya. Hi sa inyo. Pandong family. Hi. Norhaina Ginongko. Kuya Danias Ronald. Hi Kuya. And also sa akong team Caltech, sa akong mga ate o kuya sa during college days, Ate Lil, Ate Bella, Mamsi,
Kunday, hi! I hope you're enjoying. And also, kay Joe Ford, hi Ford! Ay, tawag balik kay napuputol ka na. Padayon. Ako na dun po. No problems. Hi po sa mga cousins and tita sa Claveria and dira sa Kauswagan, sila Mami Naiding, hi, Ate JK, and especially sa akong mga igaga o sa mga aunties dira sa May Middleton, akong Silang Faith. mga igagaw, and Prince, hi! And also, pwede man kuan special shout out. Dili. Sige, kita man ang special shout out. Special shout out to Beatbox All Stars. I'm promoting their Facebook page as well as their other social media accounts, like their official Facebook page at www.facebook.com/beatboxallstars. And also find them on YouTube and Instagram at Beatbox All Stars. All-Stars. There you go. Mo na to? All Stars. And one pa. more. I'd like to gusto na ko ni-promote ng event. It's on June 23, 2017. It's the Puerto Layag Film Festival. Inline niya siya sa Fiesta sa Puerto. This will be happening on June 23, 2017. It's a film festival and everyone is invited to join, even students na filmmakers or professional filmmakers. And don't you worry, kinamoy cash prize ani if makadaog mo. Pwede ba kumapila na? Pwede ba na? Music video ba na siya or short film o music video? Naay music video category and naay film jud, independent film category. Like the official Facebook page of Puerto Layag Film Festival 2017 at www.facebook.com/Puerto Layag Film Festival, and then sa entries kay June 20, 2017. A deadline na hapit na. Mo. Ay, 5 days na lang. Nasa sa friends dira sa teachers sa Nannery International School. Hi! Kamalo ko lang ang uban ang ako mga close dira. And especially mga teacher na sila? Yes. Nakoy pangutan na sila. Gatudlo gyapon mo. I'm sure ilang tubag kay yes. And also sa mga teachers sa El Salvador, Cogon, and Molugan, hi sa inyo ang tanan. So don't forget to follow me on Instagram at Justice Lauderes or follow me on Facebook. Pwede na follow sa Facebook. Thank you very much. Nakinalimtan wala. Hi! Sa special someone. Hindi na rin na siya napungot gawas lang kas ABCB and Master Poop bantay ka. Salamat sa imo and sa imo mga supportive friends nga yes, thank you very much. Thank you sa mga friends nga nag-comment, nag-share. Pagpaan mo, nalingaw mo diha and makatulog na gyud mo kay okay na gyud. Anyways, ako ning i-post ha sa YouTube. Okay. Dito na ako og Justice for Justice. Butaan ako dito. First ever nagpass ikaduha pag yun. Dagan salamat sa imo and because of that, I want you to repeat after me. Okay. Say I. State your name. Justice Lauderes Bruniola. Pak Ganern. Kinerico. I survived. More sa gabi. Thursday Tambayan with Master Poppy. Who's next? Sa tingin mo? Sino ba? Sino bang ini-next natin? After you.
Kinsa imong i-nominate? Kanan ko matanggalan ko dili tani. Lalalala. Kinsa sa imong Joke mga lang. friends? Kinsa sa imong mga friends ang atong ipa-hot seat? I-message na lang. Eh, dapat ka istorya. I-message na lang na po. Dili, pwede. Ay, okay. Sorry. Si? I nominate Warren Lim Villanueva. Ben. Wow. We, Landwe. Ha? Na may cheering sa iya. Warren. Pohon-pohon na. Thank you so much, Justin. Thank you, MOR. Thank you hope- very much. I hope makuan pa ka, malambo pa ka sa imong mga endeavors in life. And mas Thank you. makita rata sa mga hosting dia kung if ever lang, no? If God Yes. will. God wills it. In God's grace. By God's will. Salamat kayo sa imong paglingalinga sa amo Thank din. you. Thank you sa time. Thank you so much again sa imong mga family nga nitugot sa imo. Char na to tanan kay. Actually, walay honest ato nga tuba. Pamilya, wala na tayong igong time. Unsa imong gusto nga kuan bi? Gusto ka mag-request? Akong request kay Your Love by Juris Fernandez. Your love by Juris Fernandez, stricken to my friend. I firm the one. It's Friday night. It's Friday night. Oh no! Ang good. Salamat kayo ha. Bye-bye. Thank you very much. Tulog na kay kuan na ka. God bless. Ganina na Thank you. kagiigang ra ba oh. Init gid mga kapamilya, daghang salamat. Again, Justice Lauderes Bronyola. Bronyola. Or pwede po Bronyola. Ako naman na kay ako mangod na minyo man og Bronyola. Oh. Sila Faith Bronyola diha o and family. Mga igagaw diha. Anyways, 11:17 na wala natin ikon tayo mga pamilya. This is Master Poppy saying don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. There's an app for that. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang comment. Sa tanan mga nag-answer ka ron, nag-comment na ron, o mga nag-text, dagan salamat sa inyong kanunay nga suporta din sa MOR 91.9. Until bukas, it's gonna be alas 7 sa gabi. MOR University time. Until 9, magkuanta og maha. Friday fun sa alas 9. Alas 11. Susunod na, ang Dear MOR Tagalog. Replay ni siya pero I'm sure marami first time pa rin ninyong pakikinggan itong natin for tonight, ha? But before that, eto na ang last song na requested by our guest for tonight, Justice Lauderes Bronyola, Your Love.